Mata ko kasaba si Iro daday. Mo nga ningapin lang ko. Hindi na ko katubalik. Yawan mo lang gud tadi. Hindi na ko usay nagkagulkol din eh. Tuod daday. Giingnan din kong Renato gahapon nga kita kuno ang pinasidunggang dinapit alang sa inaugurasyon sa ilang kondominium sa Torel. Inaugurasyon. Pisti ba yan? Inaugurasyon sa ilang alang sa dunggang dinapit. Inaugurasyon. Hey! Kita kuno ang pinasidunggang dinapit. Ano naman to? Inaugurasyon. Pinasidunggang dinapit alang sa inaugurasyon. Sabi yan yung malinganay. Inaugurasyon. Biskot eh. Inaugurasyon. Alang sa inaugurasyon. Kita kuno ang pinasidunggang dinapit alang sa inaugurasyon sa ilang kondominium sa Toril. O bitaw, naibaw ko ana. Gisultihan sa kong Renato. Tibok na itong pamilya. Lakip na stuting busimila. Paibawon sa kuno. Oh, labing siguro gipahibaw na to sa Brigda. Nanugon na to sa Renato nga kinahanglan nga patambungon siguro sa Lolita. Oh, wag pa may magkasultihan na ni Lolita bahin ana. Ang mamang gani nga ingnaw niya. Kanda bayas Lolita, wag yun na baad na ingon ana. Kaya nga naman di ay. Ayaw ko ingna. Ngawa siya maanad ha. Yan isang tambong. Oh, misulti lang ko, Felix. Kaya isubatan kayo nga kita'y usaan ni Renato nga magkaubad yun siya o niya dito. Mubalibad si Lolita. Kita'y mauwawan. Nga nang mabalibad lagi siya. Ay bayak ka ha! Magbuti ka kung mubalibad ang tao. Way balibad ay. Mga matay. Ikaw lang kabatay. Oy, kinahanglan nga mutambong gid siya. O, abi ni mo daday. Pabor kay ni nato. Abay! Naog din mo, Felix. Sagay na kapabor. Nalimot ka. Nga kana si Renato. Nangulitaw na ni Lolita. Ay! Sano? Katag-anak ko sa imong hunahuna, Felix. Ay! Ayaw na naglahusa. Oh. Ikaw na? Hinawayon kay kanako nga sugarol ko. Unya ikaw sabi ay hasler kay ka. Oh, si Hasler. Ay nalata Felix ay. Naginam-hinam kay ka. Kay gusto niyo mo ipare si Renato o si Lolita. Nya unsa may dautan na? Ang dautan kay ikaw lahi ang imong hunahuna. Naong kag kwarta. Hilom niya ay daday. Oh, ikaw ba? Pagkaon ingnon sa kada. Kaniad to bitaw mo. Ay, sorry. Kaniad to sa bitaw. Kaniad to sa bitaw sa kangalig mo. Kaniad. Hilom niya ay daday. Oh, ikaw ba? Pagkaon ingnon sa kada. Kaniad to, gusto ka. Nga siguro yung may gusto ni mong ipasugot ni Lolita. Unya ka nun? Ha, di na sa kasbatanon. At doon sa kastiguang. Lagi ako lagi usap-usap kayo yung linya ko. Maura man. O yung linya ka na siya kani. Siguro yung tawag sa una. Ha, di na sa kasbatanon. At doon sa kastiguang. Ay, maugaday, doon naman ko'y katarungan kung anong siguro yung akong ipasugot ni Lolita. Saba dia, oy, bibi, unsa man ko na imong katarungan? Oh, kasi siguro tigawang na. Kaya ba ihap na lang ang adlaw anas kalibutan? Da, Oh. maona diha. Oh. Mo na sobra sa kangilad. Sus. Mas naong kagwarta kina ko, eh. Ray! Oh, Bitaw na lang ako kay human, maangkon ni Lolita. Magkapangita man siyang Paris ngayon tsuraan. oy, Pero kung si Bako o si Renato, may iyang maparis ko. Mabakwe pa ba nato na si Lolita? Siguro yun na magmahay ang atong anak kay Waman magtanaw sa dagway ang Renato. Ay, nagsiga lang ng mataan ay. Yan ako pa kaya agtang. unswa! Why are you smoking?